Happy birthday to you. Hi guys, mazong adlaw na tang tanan guys. Mazong adlaw ni tong tanan guys. Karong adlaw guys, ang birthday ni tatay. So, harap nga tunan sa kanong great ko happy birthday. Kato mas merkado guys kay mo palit mi upan sit gamay. Kay si nanay wa man ko makaapas ni nanay to naman dai ning lakaw. Na palit ko no to og bangus. Kay sugbaan isa panihapon. Ako kakuan ganiha kay di mo ko buhat ganina. Sa ako ko bantay ba ning agi naman dai daris. Nilabay naman dai daris bay. So karon mo ato kimyat. Isakay ko dito sang udian na hinay rampod. Christmas pa. Dali bi. Mato may kami palit ko og bihon. Ayong pansita si tatay. Ato ra na maglutoon dito sa bahay. Okay, pahinangot sa jang adlaw na tawhan. A few moments later. Yan na may nakapalit na may guys. Yeah, kapalit ko og pansit. Muna bihon o kare. Wala. Pizza, duha ka buok. Lipay na danis pader. Naman to na may guys. Ito na mis ubos kay mga pansitan si pader. Dadaneng. Hamas na tayo na eh. Yan na guys. Maray mga lutoon ron. Pansit o biko. Ito nagidingag ng nanay ag pilit. Hamas ko kayo. Nagkuha nanay. Kod-kod naglubi. Nagdaab-daab na malagi na. Sabay mong iluto na na. Nasabaw daig bango si nanay guys. Yan, gadab-daab nag isang kaha. Harang mag-birthday boy. Moro ikakuan guys. Ika 61 ni tatay. Hala, 61 na tatay. Nag-ilis. Nagpagwapo. Tara. Dali, kailan taman hapon. Mingaw ka ko kaugbi ko. Happy birthday, tay. 61 years old na sa tay. Maso kay wa na mo andar lagi mong rayuma, tay. Salamat sa Ginoo kay wa na mo andar lagi mong rayuma. Ano guys, nabatan ang nastatay nabatan ang nawanay laag-laag. 61 years old na father. Tara guys, ang taga na nagbisita sa tayo mga kabataan, tanawa. Mga kabataan. Mo ni mabisita tatay ron mga bata. Guys, mabatan ang gyud sa tay kay isa mabisita mga cute ka sa mga bata tanawa. Mga gagbay dia. Gani nga di man lagi tay mga tawdan ni ganina. Tay. Wato kuan ngai palit og. Ano man? Karlan ba nai? Bisu. Bis are kadang nai. Inaan. Ang gipamalit ni ka? Ano ba di ay? Inaan katong nga nilarutan na ba? Sa tay guys, ka 61 ka 61 ni Jarong katuig. Manza kay magluto pa man, di na mo mga tuwag ka ha. Luto pa man may pansit. Hindi pa kanta tayo happy birthday. Natatay happy birthday. Happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. May God bless you. May God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ito, greet na tatay na happy birthday tay.
Nagingututas dyan ngipon kaya nagkaan og biskwit nga chocolate. Tanawa lagi. Nga tapon day. Ano lagi? Ito ka na ng kamot. Ako po. Na, tanawa lagi. Tanawa guys, ang mga bisitang tatay. Arang kahimus ka azo. May ya. Agagmay bata. Kanya naman na ihuwa. Kamang-kamang naman. Tayo. Happy birthday tayo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Load sa singing katagipon. God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yehey! Ta, so ganun pakpak kuya Kinkin, oy! Yehey! Ako. Okay, partner. Inumin. Bakula. Masarap. Inumin. My name. Anong bibuhan nila, guys? Iring sungayan. Hindi ruksit. Tos, ginoo. Ta, Apolo. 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 Japanese. Apolo. Chinese. Tangi. May kag kuya Kinkin, kay may partner. Pag-inay kayo mo naman kabi. Nanay pansit guys, ya. Oh, lamis pansit, oy. Arang gazon guys, arang gazon bibuhag birthday tatay kaya gizang bisita puro bata. Ya. Ditlo, nigrit na kang lolo be? Be? Ditlo? Nigrit na kang lolo? Happy birthday tay. Happy birthday. Puro bata guys. To ang mga bata to. Sige dua-dua. Nagbiko na guys. Biko time na. Ya. Masudal silang abuhan si nanay kaya grabing luaga. Na lapos-lapos paghangin. Muna yung ganahan ng tas kusina kanang luag bitaw nga maka lihik-lihik tag maadso. Maglatik na so di ko na magakuan guys kay banggas init. Awan guys. Arong makalatik na dali rin ni malatik. Nino. Si Jetlay, iloy. Ano ba? At si Jitro. Dagan man. Ha? Gano may. Tiyan naman na ni mulakaw di ay. Oh, yun, tabang. Yan, grabe sirit-sirit man nila kwan, loy. Ano sa mga tudo na? Tanaw tayo, agi mga bisita, puro bata. Karang lingawang tatay guys, dari sa mga bata. Tanaw, agi sa mga bisita, puro bata. Nagliot na sa duzaran. Karang lingawang tatay sa mga bisita, mga chikiting. Kay hapit na maluto agbiko mga anak ta. Di na guys, di na may pansit. Luto na ang pansit bihon. Pangpahaba ng life. Di na guys. Okay, duha ka sila na nga pansit. Di na sinuba. Nga fish. Oh, di na. Bangos. Tadapon mi pizza. Di na guys. Panas panihapon. Ay, ginaw ko. Naansa na ba ni mga kabataang Pinoy? Naansa na ba ni? Tabangan, grabing bibuhag, day. Ang mga bisitang tatay, puro bata, tanawa. No, ma? Puro bata, ang bisitang tatay. Wala. More apos pa day ni, more apos to come. More apos to come. Mga bata, yung mga bisitang tatay, guys, sa isang birthday. Chikiting. Mana yan, si tatay nagkatiguang pero nagkabatanon. Toyo ever bless you. May God ever bless you. May God. Happy birthday to you. Yay!
Uy, birthday man na pang Jamila ugma adlaw. Lain na pang kanta ugma ha. Kanta na pud mo ugma ha. Oh, kantahin jo ati Jamila ugma ha. Oh, bantay bitaw sa zumbunta ato mo sila ha. Kay maglitson si ati Jamila og Bakten! Bakten! maglitson og bullfrog manakap minsang gabi. O sa gabi karon di ay. Kapagulak! Ditlo, unta mayanda ni Mama do. Orang lamiyak ka sa pajas. Yummy, murag buwak. Flowers. Pizza. Yay! Nay flowers nga, kapajas, nay pizza, nay pansit, nay isda. Mga nataron, ni naghuman sa biko. Nga natay ni kalutos biko ha. Okay? Tara guys, luto na pansit og nagkaring ang maghihuwat piko, di na. Yehey! So mga na meron guys, manang kantahas tatay. Lord Jesus Christ, salamat sa grasya nga mo nga atubang karon og salamat po sa ika-61th birthday ni tatay. Puntahin mo siya nga tagan og dugang kusog ug kabaskog sa matag adlaw og dugang birthday nga moabot. Kini among gipangay gipasalamatan pinaging Kristo ang Ginoo. Amen, amen. Yehey! Happy birthday. Kanta sa tay. Day to you. Yehey! Happy birthday. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yehey! Happy birthday, Father! Happy birthday, Tay! Salamat na kita. Karong kita rin abot ta. Nagkabata naman nung tatay. Grabe daghan nagbisita ni Jack guys. Tanawa. Puro mga cute kadzo nga mga chikiting. Bitaw, sige na. Mga ana. Tay. Sige na. So guys, mga ana me. Salamat kadzo Lord sa grasya. Laminas another year sa kinabuhi ni tatay. Yan na guys. Isig pwesto ang mga kabataan. Panbibuhan nila dari. Ala, kung bati pangaan. Diyan na magbiko. Inagaman og it. Hapon taninjo. Tapos kuya Gael to Sala. Hapon guys. Napansit. Mamaya ka do kapagas ni mo ngay. Biko, ngantag biko. Alakay, ingay mo po di sabon. Ngantag kapagas guys, mom dengan ganahan kapagas. Kalibang tadani. Daghan lang ipasaan din. Kala nagasuko biko pansit. Bug na ako. Inuhos gani ko kaya gusto ko tayo. Jalan ko dani ka makalibang ko. Mas no. Ikaw, ang medyo ka na na. Man ko hingalibang. Motoy nakadaot na atong simana ko kapino kalibang. Di mo na pwedeng yun na. Taga kabi. Taga mong batang kamay na. Zitloy! Magwang ng Dalton. Nanta na sila guys.